Ang sakit sa gastroesophageal reflux usa ka kondisyon nga sakit nga mahitabo kung ang sulod sa tiyan mosaka sa esophagus o oral cavity. Unsa ang mga hinungdan niini nga sakit? Ang tinuod nga mga hinungdan sa gastroesophageal reflux wala pa mahibal-an. Bisan pa, daghang mga hinungdan sa peligro ang nahibal-an sa baguhay nga mga tuig. Pisikal nga pagpaningkamot nga makadugang sa pressure sa tiyan pagkahuman sa kadako, tambok nga pagkaon, hinungdan sa reflux. Hiatal hernia o ang pagbalhin sa usa ka bahin sa tiyan ngadto sa thoracic cavity tungod sa mubo nga esophagus, sliding esophagus or rolling hernia. Mga naandan sa pagkaon sama sa pagpanigarilyo, alkohol, citrus, kamatis, mint, tsokolate, kape, carbonated nga ilimnon, tambok na mga pagkaon, pinirito o halang nga mga pagkaon. Mga tambal nga makapakunhod sa tono sa esophageal sphincter sama sa calcium channel blockers, B2 stimulants, anticholinergics, nitrates, morphine, scleroderma o Angelman syndrome. Ang reflux usa ka labing kanunay nga mga sintomas sa populasyon, mao nga gidapit ka nga dili pakaubos sa mga hinungdan sa peligro nga mahimong hinungdan niini. Sa among website www.med4.care makita nimo ang daghang uban pang sulod ug mga insights. Umari og bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.